Diri sa atong unang pagbasa gihisgutan ni Propeta Joel nga inig-anhi sa Ginoo iya gyung hutdog patay ang mga tao hasta pangkahayag mamatay. Sige, lingay mong tupad ina ganahan na kang muanhi ang Ginoo. Pangutan ako no. Unsa may ganahan ninyong muanhi ang Ginoo o ang Yawa? Kay di taganahan ang Ginoo muanhi nato, Yawa mo'y mupuyo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, inighawa sa Yawa sa usa ka balay o usa ka tawo, magsuroy-suroy na siya, nya inigbalik na niya, tan-aw niya way gapuyo, nya limpyo na, magda siya laing pito ka mga dautan pagyud nga mga espiritu, nya mosulod sila didto, nya ang mahitabo kuno kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang pasabot ani mga igsoon, mahadlok ganita nga mopuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang Yawa mag-anam gyud kadaghan. Nga unsa to'y buhaton sa Ginoo kung mopuyo siya sa atong kinabuhi, iya tang patyon. Nga gusto mo mopuyo ang Ginoo? Dili. Kisay gusto ta sa kamot. Nga okay na mong mamatay. Oh, yan. Tanawa ang Ginoo iniganhi niya unsay iyang sulti. Pag-ari gid niya ba? Iyang giingnan niya mga apostoles, kung gusto mong mosunod nako, biyai gid ng tanan, inyong balay, inyong amahan, ginikanan, asawa, bana, anak, uma, hastang inyong kaugalingon, biyai. Di ba? Patay man na. Ang makahimo ra gyud ana perfectly ang patay. Kay ug mamatay na ta, biyaan ginang balay, biyaan ginatanan, wa gyud ibilin. Hasta atong kaugalingon kaning lawas madugta, patay lagi yun. So duha day ka klases kamatayon ang gipangita ni Kristo kung gusto tang muhari siya nato. Kanang kamatayon nga forced death o kanang gitawag og voluntary dying. Si San Pablo nagbuhat ani og ang tanang mga apostoles hasta ang atong unang mga duha ka santos, hasta si Mama Mary, of course si Mama Mary mo gi number 1, nihimo sila niining gitawag og voluntary dying. Kana bang desisyon nga dili nako mawili sa tanang butang niining kalibutana except my union to Jesus or to God. Kana bang di na jud ka mawili sa imong mga bahandi or imong mga dungog or unsay kabtangan nimo aning kalibutana or kinsa na mga tawo nga imong karelasyon aning kalibutana, nya mo sentro na gyud ka sa Ginoo. Nilingay imong tupad, inawa na ka mawili sa imong balay. Sige, gani tagpamaligya dinig slat, wa man gani kayo'y namalit, nawili man gani mo anang tag 100 pesos, nawili mo anang tag 500,000, kamong naay mga millions, pwede magin mo palit og 500,000 nga investment slot nato, kaning DSAP, di ba? Nya kamusang naay mga 1,000, pwede ragid mong palit aning tag 100 pesos nga slot nato, kaning holy pads o kaning emme, di ba? Di pwede basta naa kay 1,000. Nya pila man kabuk nato karon dinhi online parishioners o territorial parishioners nga naay millions. Daghan kayo. Daghan. Naay millions. Mo na mangayo lang sa tag investment, dili man ni nato god ingon nga ato ning tangkyohon kaning investment slots. Na ini takes nako, Father, ikaw gyud ni o scammer. Siya nga naman ka nga
murag di gini ikaw pader, murag scammer gini, so na kay muhatag og 25% per annum nga interest, pang scammer man ni pader. Nako ako na ako gyud na kanang 25% per annum para ra na sa 140 slots. 140 slots nga tag 500,000 per slot. Dili na perpetual aron makaskami kay kana mong scammer pareha atong ubang mga nihimo ato katong kapa ana perpetual man to kanang tigom gyud og tao nya pagkadako na gyud kayo sa kanang kwarta nga ning invest sibat dayon. Ang pipila nakadawat pero daghan kaayo ang nalusno. Pero kaning ato limited ra ni 140 slots. As of yesterday, ang atong DSAP naanay pledges nga niabot na og equivalent to 67 slots. Pakpak. Nya, pila naman lang ka slots ang available? 73 slots na lang. So, kung gusto mong mo invest, first come, first serve mo aning 73. Dili ni siya ingon nga kutob yun, mahurot ang kalibutan. Dili nya inighuman ani, mas ma-raise na ni natong 140 ka slots nga equivalent to about 70 million. Ato dayong mabayaran ang yuta diha, ma-clear na ato na nang ma-acquired, magtuko dayon taog kulumbari nga dako nga naay capacity nga mga more or less 14,800 ka anang units units pangapatay ba kanang lungag ba nya gikan ani ato man lang ipamaligya fundraising gihapon ang profit ani anha nato kuhaon ang 25% per annum nga ipatong nato nining 140 ka slots plus pagyod sa atong mga projects sa Archdiocese o sa dinhis atong simbahan. So dako kayo na siya nga project nga fundraising. Unya, para asa man ni? Dili ni para pag-enrich sa simbahan, dili ni pagtigom og kwarta aron pahimuslas mga pari og sa mga obispo, kung dili pagtukod ni og mga struktura og mga centers for prayer sama sa atong giusas gipahinungdan ani ang diha sa garing konsolasyon nga pagatukuro nato nga divine mercy nga ni budget nag mga ang pagtukod lang sa imahen mga 158 million ato nang suwayag tukod niya dayon dinhi sa atong parokya ni apatay daghan dinhing mga developments nga himuon aron mahimo gining fully and beautifully operational sa atong mga pastoral nga mga paningkamot pag-administer mugasto panig mga doldool tingali mga 200 million kung ato yung tinud-o ni gasto dako pa kay ni sunan mo anang dagkuan ang kantidara nya ato ning gitan-aw gi-budget na ni nato nga makuha ni diha sa Kulumbari kun mahalin pud ang tanan ana. So mao ni gitawag og fundraising, mo raise tag funds nya kamong naay mga millions nindot sa donta nga mo apil mo dinhi kay ibalik man ninyo apan nakatabang mo sa simbahan, nakatabang mo nga maka-take off ang atong parokya, ang atong simbahan dinhi sa Sugbo to raise more funds. Pero di mo mutabang kay mo ingon mo nanda uban na lang anay, uban na lang. Basig wa mo maminaw sa Ginoo, basig attach kay mo sa inyong kwarta, basig dili mo ka maong mupatay sa inyong gugmas kwarta. Nabitay ni text nako ako father bisag PWD nako karon di nako hapit kalihok nipalit gyud ko sa imong slot kay believe kay ko nimo kay transparent kay ka imo jong gisulti ang tanang mga
angay nga mahibaw-an sa tao kung hain padong ang kwarta nga inyong na-raise diha sa parokya. Di ko mahadlok nganong mahadlok ba ko musulti ninyo nga ato maning kwarta si kita may simbahan, di ba? Uy, mura lagi mo malipay. Di mo malipay nga isulti na ko din hitanan. Kana. Nakibaw mo, giunsa na to paggasto, giunsa paghurot ang kwarta, gidapat sa simbahan niya. Gusto gyud mo detalyado, kay summarize naman itong pagsulti din adtuan ninyong atong finance council, adtuan ninyo sa opisina na nay complete record sa accounting, hain gina mo padong ang katapusang sintabo sa ato dinhing nakulikta sa gikan anang inyong ihog sa kulikta kanang na ang mga pamisas kasa mga sakramento kining ato mga donations hain ipadong gilista gina didto. Mao na ngano man tungod kay wa ta dinhi magnegosyo. Ang negosyo di man na mosultig pila ilang profit in details. Ang mga employers di man na mosulti kay hadlok man na sila strikean sa mga workers. Ug naman na sila isulti, gipadingan na gibutangan na nag mga depensa aron dili kayo maka-ignite ba og moingon din injustice man ana. So ila man sana business man na nila. Kaning ato di man ni business, unsa man fundraising. Ug mahumanan ni nato grace manghunong ta. Ako gani unahuna nako inighuman ako grace aning maong fans na magpuyo ko dito sa kahugan nga ako rang usay mo retire nako sa akong pagkapari kay mudagan man ig mga 5 years siguro ning kumbate ighuman mo retire nako sa pagkapari aron dili nako assignan aning pag-raise og funds, di nako maproblema aning kuan kay anad biya in town kung maglakaw magsuga lag kandila, magkaon lag luyag asin, nga wagi tay hunahon ba? Kanil karon din ni dagkuan ning gihunahon pero wa jud ko mga pressured. Ngano man simbahan man dili man ako personal sa simbahan man ako ra may nagmanage Muna, salamat kaayo kay ang ato sang Holy Pads, ang Holiness, Peace, and Divine Salvation para ni sa atong National Retreat of Priests karong November 7 to 9. As of yesterday, ang atong total nga halin ning abot na og combine na ni sa ato sang ACCRs nga kay kanimanggod ang nagpadagan gid ang atong mga charismatic associations nagipanguluhan sa ato dinhing ganing parishioner si Sister Faye Barino together sa Council of the Laity. Sila gid mo'y naghandle og mga charismatic communities nya nag-raise po sila dito funds in their own way. Kita din his slots ang ila dito wa ko kibaw giunsa nila pag-raise ilang funds pero ni-report sila din in the form of slots. Pasabot ang na-raise nilang kwarta gi-convert nila into atong slots nga tag 100 per slot. So ang atong na-raise din sa atong online o sa territorial parishioners 49,393. Yang ilasang na-raise dito nga na-report na to gahapon niabot sad og 11,611 slots, a total of 61,004 slots. Pakpak. Nantana, nikalit lag kadjutay ang ato na lang remaining slots karon kay sa Holy Pads 38,996 na lang. O gusto mo maka-appeal aron ma-bless pod mo aning panahon sa retreat sa 3,000 ka mga pari, hala pamalit na mo. Nya sa ato sang MEG para ni sa atong pista ugma nga karon last day na maron tos novena nahalina na pud taog 13,837 slots, 6,163 slots na lang ang nahibilin. So gusto mong maka-appeal pa 6,000 na ba basig karon ra ni kutob. So dali-dali na lang sad mo pamalit, di ba? Nangatog na mahino mo diha nga papalito noon mo mga tog na noon.
Ingna imong tupad, ina nakaapil, nakagpamalit og slot, sige ka na, we. Naon na tag mulingi ba mo? Sige na, ligi. O niya, sa atong 30 slot challenge, na natay 577 ka 30 slot challenge. Niining tanan, atong hatagag masipang pakpak ang nangapil. Salamat sad sa Ginoo. Niya karong adlaw himuon nato ang atong foot procession para pag-ending sa atong pagsaulog sa mga nobinaryo nya ugmang adlaw ang atong kapistahan. Ang mahal nga birhen nagpakita sa iyang pag-alima nato kagabi. Malampuson kaayo ang atong grand motorcade. Grabe ang participation sa atong mga chapels o mga organizations nya imbis nga naas pag-asa nga wanonon gyud kay gahapon wa giuwan nya karon sa kuno ugma og sa Domingo kusog sa kuno ang uwan. Ato na lang nang isalig sa mahal nga birhen og muuwan iyang pagbuot nga mangaligo kita maligo tang malinawon og malipayon nya kun pananglitan sa giyatang kay nindot magyud mag-celebrate nga way uwan. Nindot magina hibaw na masad ang birhen ana, nahibaw na sad si San Vicente Ferrer, nahibaw na sad ang Ginoo nga mas nindot gyud maghimo tag prosesyon nga way uwan ug ilas ang ihatag. Di na ta mo question ana, ihatag gyud na as birhen. Why imposible niya, di ba? Pero dawat kita unsay ihatag. Dili ta mingon wa may imposible nimo Lord, ay gyud pauwan na yung Ginoo. Di na kamo nay gadiktar nako. Why imposible nako pero ako'y magbuot. Ana na siya ang kinaiya sa mahal nga birhen. Muna diri sa atong ebanghelyo ningon si Jesus nganong inyo manggipasanginlan nga si Beelzebul mo'y naghatag nako gahom. Ang gahatag nako gahom mao ang Ginoo. Maong nakapapahawa kog yawa. Pero ako'y magbuot kung ako ba mong pakitaon nga gipapahawa nako ang yawa, nagmilagro ba ko or ako bang ialaw na kamo magantos? Apan kinsa may tinuod nga magantos? Ang gipuy-an og yawa. Kinsa may gipuy ag yawa? Kadtong mahadlok mo sunod sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, biyae gyud ang tanan. Pagpakamatay diha sa imong mga sala. Kay kani manggong sala mga igsoon mao man ni ang attachments to this life, to this world. Kana bang mawili ta aning kinabuhian? Kana bang magsige tag-ingon nga ayaw sa okay na kag mamatay, not now. Hibaw man jud kung naa mamatay makita not now. Kana mao ginay number 1 na masudlan kag sala. Anha gyud ka diha makuha sa yawa. Not now. Nya, lingi katapusan imong tupad, ingka sugot ka, now na. Ingna ka no. Inasugot ka, now na. Kay mao man ginay ato ang kawili man. Ingno nato kamo, gapuyo-puyo mamo. Pagbuwag lang kuno mo, ay lang sa pader, not now. Di pa ko ready. Nangabit man gyud ka, biyae kuno na imong kabit, pader, not now. Sige man kag suyop, biyae na imong suyop, kana imong sugal, biyae na, naamo din akong nahuna pa din, nangilad gini, pero ayaw usa karon. Ana. Di ba? Hunungan na kay ang kamatayon muabot nato bisan unsang orasan. Muna usahay, naguulta nga nasakit og kanser ang atong lawas. Pero minus kaayo ang naguol nga nasakit og kanser ang iyang kalag. Dunay mortal sin ang iyang kalag. Ngabita na ka nang magmisa ko o ka na mga patay. Maingon dayon ang sakristan, 40 maning tao padir. Pila ka buok ato aning kanaganing i-consecrate. Ako din tanaw ng mga naong ako. Kani pulos-pulos kini sadaan nako kuan lang anang sobra man ni gatos pa din nako alan dia 30 ka buok
Naapag sobra. 30 kabuk ang i-consecrate niya, gatos kapin ang mga tao mo, abot pagig 200 kay pertigin daghana, di manuol na nagtutok lang nga naman, di ami dire kay mo duyok mi sa kasubo sa namatyan, pero way nasubo sa nakasala. Naghilak mi kay namatay ang among anak, pero ang among pagpuyo-puyo, ang among way kasal, wa mi manghilak niini. Ang amo rang gihilakan nganong namatay ning among anak nga bata pa kaayo. Pero ang among pagpuyo nga sudas pila ka tuig, wa mi kasal, wa mi maguol. Hilaki ninyo ang inyong mga sala, matod pa ni Propeta Joel. Pag minatay kamo tungod sa inyong kalapasan sa Ginoo, gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong mga biste. Muna mensahe ni Propeta Joel. Nindog na ta.